DXDC Radyoman Report. Gidasig ni Pulis sa Major Marvin Hugos ang hepe sa San Pedro PNP ang mga tao nga nakaswerte og mga problema nga isugilon sa ilang mga kabanay, mga kigalaan ang ilang gihambin nga mga suliran aron di kini mosangko sa depresyon o pagpakamatay. Sigon ni Major Hugos aron makadawat og bayong tambag mas maayo magsulti sa problema ngadto sa mga minals kinabuhi sa ingon. Ang kabiguaos nga gihambin sa kaugalingon matubag sa saktong pamaagi. Hinon gitinaw ni Hugos nga why foul play sa kamatayon ni Charles John Lurigas, 20 anyos, ulitawag residente sa Purok 20, Bukana, Barangay 76-8, kinsa gituang nalumusog nakit-ang naglutaw na sa kadagatan sa Bukana ug wa nay kinabuhi sa usa ka mangingisda ganin ang alas 6 sa buntag. Matod sa hepe, ang maong batan-on nakasnati og depresyon gumikan sa balatian nga gidala-dala ni ini diin katapusan nakita ang biktima nagbaktas-baktas pa kini sa seawall ganinang alas 2:30 sa kadlawon. Busa naghangyo karon ang San Pedro PNP ngadto sa mga ginikanan nga mapailawon sa otopsiya ang patayng lawas ni Charles John aron masuta ang tinuod nga gikamatyan ini, hilabi na nga way nakitang bunog samad sa lawas sa biktima ang mga otoridad. Yes sir, mas maayo siguro sir no kung naray mga problema, i-open up nato sa tamang tao siguro. Para at least ang tambag nga atong madawat is duol sa posibleng solved sa atong mga problema nga ginatubang. Kasama mo sa Balitaw Serbisyo Publiko, Radyoman Joel Beray, Tatak, RMN. Tatak RMN.